Sa nagpadayong aksyon sa NCAA Season 99 Men's Basketball, nagkaatbang karong hapon ang Perpetual Help System Altas ug ang Arellano Chiefs. Parehong gutom ang duha ka mga grupo alang sa ilang unang kadaugan niining bagong season. Maong may buwelo dayon sila pagsugod pa sa duwa. Iyahay og diskarte aron makapuntos ug makaabante. Napuno ang venue sa mga tumatan-aw nga mipakita sa way puas nga pagsuporta sa ilang pundok. Sa halftime, nang hawd na ang Altas sa score nga 47-34. Giulagway nga nasaggubangan sa Altas ang mga suliran sa pag-shoot ug mipukan gayud sa kontra. Ang final score 85-66 pabor sa Altas. Giilang player of the game si Cyrus Nitura nga nakahipos og 19 points, 9 rebounds ug 5 assists. Mga kapuso, at ang iyang nagpadayong NCAA Season 99 ug dungantang pagdiskubre ug pagpadisidungog sa mga new heroes of the game.